Ayo. Oh, sana. Sir, delivery na, sir. Delivery na. Ay, Oo, salamat. sir. Sa dog food, sir, pagkaon mo, sir. Pagkaon ako. Ano na, sir, sa... Sa iro man na kay dog food man na. Sa euro din, sir, sa euro. 150, sir. 150. Oo. Sige, asa ka na. Ano ka order ka? Ara, sir. Ay, salamat. Nandiyan may pagkaon sa iro. 150 ra na, sir. Tinar ka ta. Sir, Saan? wala pa mo ko sinsilyo, sir. Pwede na sinsilyaan ako dito, sir. Ay, dapat ka mo makakuha. Na ka mo na yung mga sisilyo. Dapat ka mo makakuha mo. Deliver dyan eh. Kami ka-order ni. Dapat ka mo na sisilyo. Dili magkukuha. Dapat na sisilyo ka, ha? Kasunod na ka sisilyo. Dali mo na, sir, good. Ikaw, tarong ka, ha? Tarong ka, ha? Tarong ka, ha? Deliver ka ng kingna po ko niya pagkaong ko na ako sa iro, mani. Di kayo, may good, sir, ma'am, good, ma'am. Dili, ikaw, dapat na sisilyo ka. Tarong ka, ha? Anak lagi. Ano sige mo ka sa sunod? Ay, good, may ban na, ma'am. Na, wala, sika pa, boy. Dili na maayo ko. Dili na maayo na. Ang tarong. Ayaw, nagkatod na sa pagkaon mo. Wala sisilyo. Dapat may sisilyo ka. Palit na yung ban na, Kaya ma'am. akong bata, 40 mo. Nako 5 mil nga tibok. 20 mil nga tibok. Wala ko, Juan. Ha? Pag-inana, yata na pagkaon, wag ikay pariyapo na naron. Deliver mo kumanggol nga, gadali-dali mo limang ban na, good, nga. Maoy mo din, eh. Wala, kaya kawak ka. Ayaw, lagi. Magsama ka kita. Ano man ka, Siya may wala sisilyo. Siya may wala sisilyo. Ano mo alapin ka? Ano man lang, ano man pagkaon, yata na kang pagkaon, no. I-report ka, sir, ha? Sa imong gibotan ko lang, sir. Si report ha. Tataro ka. Report sa Ayaw, lagi. Ano mo pilapil? Magkagawa. Aso ko rin mo sisilyo. Report ka, sir, kaya high blood may ban na, ma'am. Ano naman eh. Uy, no. Kamu naman nagpatay ko, sir. Apilapil ka. Siya may sisilyo. Apilapil ka. Ano, pat? Ano kita may nag-away? Ano? Kamu nang pagpatay. Ikaw, manggot. Lagay na, pagpatay mo luwa na. Yung bana, way batasan na. Ganira na, sisilyo na, musuko na. Ikaw, bukod. Wala ka sisilyo. Ayo ka, batasan mo. Itsura, maot pag babae. Inaistoryahan na ninyo. Banay mong bana, ma'am, bana ba? Kay Dapat batasan. magdala ka sisilyo sa kabalde. Sa sunod mo deliver ka para anak ka sisilyo sa order. Na maglibon ko, bulsa pating kabaya. Na, ma'am, ko na, ma'am. Isulod na siya, isulod na. Kana itsura niya, isulod rin. What's up mga pare? Kasibing sa katan. This is Ipi Girl. And James Juan Balinsa sa Padansan. Father and Black. So, shout out sa mga OFW ng mga Visayas, di mo kalibutan sa mga taga Davao, Cebu, sa Bohol. Sa Tibok, mga Visayas kalibutan. Salamat sa Sa mga Tagalog dyan, kahit hindi nakaintindi sa aming mga vlog at nanonood pa rin sila sa aming video. Salamat! Sa mga Tagalog na hindi nakaintindi sa aming mga inusapay. Maraming salamat sa suporta. Yes, and don't forget to like, follow, Bayot Buang Production na Bayot Buang Production. Padansan. Alright. Thanks for watching! Thanks for Thank watching. you, guys! Kanang magkusang mo. Kanang imong gibiraw ba? Matumba mo ba? Na ba? Dali, dola sa ito, dola. Itsura niya, isulod rin. Na, isulod rin. Kaya to. Atay, Joy.